morning. Okay na, Happy New Year. Okay, January pa man ta. Excited na ba mo karong buntaga, igsoon? Ako po excited. So, let's pray. Mag-pray tadaan. Father God, thank you so much, Lord, for this morning, Ginoo, for the word that we are about, Lord God, to hear, Ginoo. Lord God, salamat kaayo, Lord God. Amo ang gi-submit, among gi-open, Lord God, ang amo ang kasing-kasing. And let your word, Lord God, this morning, Lord, magausab sa among huna-huna, Ginoo, and Holy Spirit, just have your way in this place, Lord God. Kining tanan amo ang gi-pray, Ginoo, gisalig diha kanimo in Jesus' name. Amen. Okay. Akong title karon sa Wali Igsoon is I have i-PowerPoint man, no, para makakuan mo. Fresh start, because this is our theme karon nga month, no? Kisay ganahan og kanang bag-ong sinugdanan, no? And then EKA or unsa ni kanang subtitle is Enjoying Real Abundance in Finances. Amen? Are you excited? No, because ako excited kaayo ko. In Deuteronomy 8:18, the Word of God here says, salamat sa mga nag-take notes, no? Para di kita makalimot. Remember the Lord your God, for it is He who gives you power to get wealth. Isa'y maka-amen. Amen. So, pila ba sa inyo hadiri nga kanang hilig magaplano sa mga angay buhaton sa imuhang kinabuhi? No, importante manggod kaayo nga mahimo ta nga mo plan, no? Magplano di lang sa imong career, di lang sa imong family, di lang sa imong marriage, sa ministry, but even in your finances or your financial aspect. Mo agree ba ka ani igsoon? Planning, ang pagplano makes us become organized and in order. No, kabalo mo nang organized and in order, wala lanrakas, wala nagkagubot. Because God is a God of order. No, He wants us also to be organized and in order para dili gubot ang ato ang kinabuhi. So this morning, I will be talking about our finances, ato ang pangwarta. In particular, because this is very important sa ato ang mga Kristohanon. And many times, nahimutang pakyas ani igsoon. No? Ako lang ba? O nahimutang pakyas mo nang dili nato siya dapat i-disregard or dili nato siya dapat nga kanang i-take lightly because this really affects us as a Kristohanon. In fact, daghan ang mga troubled nga Kristohanon or nawala din sa Ginoo just because wala nagkadimao ang pag-manage sa finances. In 1 Corinthians 14:40, but all things should be done decently and in order. So that's our God, no? Ingon niyang pulong ang tanang butang dapat kanang buhaton decently kana bitaw nindot ug hanay. Mao na nga karong buntaga kanang magkuanta ba mahinumduman ta nga dili day pwede nga pataka lang ta when it comes sa ato ang panalapi. Now in Proverbs 21:5, the plans of the diligent lead surely to abundance. But everyone who is hasty, no, hasty means kanang hurried ba, kanang always dire-diretso comes only to poverty. And we don't want that, amen? Because ang gusto sa Ginoo sa ato is maka-experience tag abundant nga kinabuhi. Amen? No, because this is real talk. No, money is real talk sa ato ang mga Kristohanon. Though this is kanang earthly nga butang, but mahimo gid siya nga kanabang nag-occupied og dako sa atong huna-huna, sa atong kasing-kasing if wala nato nahimo nga kanang na plano or na organize. So, the best thing to plan is not just to think but also to put it into writing. Kisabay naga-budget diri sa ilahang labi na sa mga mama or sa mga papa nagasulat, no, kung ang imuhang expenses, ang imuhang income, aharataman ang expenses, aharataman ang unsay mga dapat nimong bayaran, anak. Kinsa ba? Gumoy ra? Wow! So
So nakasulay sad ko ana nga wala ko nagasulat, and at the end of the day ning lupad ang kwarta nga wala nabayaran ng agayang bayaran. So as a young mom, as kanang a new wife, I di na day new kay mag 8 years na, nag-study ko ba on how to kanang carefully manage my finances nga dili bitaw kanang kay di man ko kabalo, wala ko naanad when I was kanang single, no, nahimo nga buras ka ang ako ang life, wala ko'y goals, so wala tanan. So mo nang nag-learn, amen, kasi nag-learn dere. So kumusta man, no? Abundant ba? No, kabalo mo, being abundant in our finances doesn't mean na dako kay ka og income. Because there are so many people nga dako pug og income, yet makita nimo nga troubled ang ilang kinabuhi. No? Kundili naay kaalam. Amen? You are wise in your earning and in your spending. You can see nga ang imong kinabuhi nga is nag-elevate. Kabalo man na nag-elevate? You are better than before. No? Kanabang dili bitaw nga kanang abundant imuhang life, and then hinahinay nga naut-ut ka. No, it's not like that. Because ang plano sa Ginoo sa to ang kinabuhi is hinahinay nga mag-elevate ta. Amen? Amen ba? So bago lang man na human ang December, right? Sa mga nag-work, I'm sure you have your 13th month pay, you have your bonus. Kumusta naman? Pila man atong nabilin? Pila atong na-save kaha? Or naabay project sa panimalay nga nakwan? Or nahurot nagkaon? Nahurot na uglaag? Nahurot nag-happy-happy? Ninglupad ang 13th month pay. So, amen? So, well, maybe napakyas ta last year, atong mga goals wala na met. And it seems like wala nagkadimao ba nga to ang kinabuhi. The good thing is, ang Ginoo yang gihati ang panahon into year. You know what? For us to start new. Para maka-start ta all over again. Amen? Because as we walk in the Lord, we are learning kung willing ta nga matudluan. Willing ta nga magpausab din ha sa Ginoo. So we can have a new beginning this 2023. Na-excited ba ka? You should be excited. No? Kay gialaw na sa Ginoo nga maka-start ta. Maabot ta karon wala pa ta namatay 2022 para maka-start na pud ta og bag-o din ha sa Ginoo. So how to have a good start when it comes to your finances? Number 1, be faithful in your tithes. No? Be faithful in our tithes. Amen? Kani nga church, grabe. Nakita nato ang bitang panalangin because kani nga church is natudluan gyud ba pinaagi sa kinabuhi ni pastora on how to give. No, because this is the command sa Ginoo. And if mahimo ta nga kana bitang muobey sa command sa Ginoo, makadawat kitag panalangin. No? Ang mga obedient mahimo gyud nga mapanalanginan. Mahimo gyud kay dili ang Ginoo maghatag sa ato ag kuman nga makadaot nato. No, kung dili makaayo sa atong kinabuhi. No, in Mark 12:17, ingon well then Jesus said, "Give to Caesar what belongs to Caesar, and give to God what belongs to God." No, give our taxes to the government or the people nga ato ang mga gipang naaba kay mga saop, and give to God what is due to God. In Leviticus 27:30, a tenth of the produce of the land, whether grain or fruit, is the Lord's and is holy. No? So, and then Proverbs 3:9, honor the Lord with your wealth and with the first fruits. Next, Deuteronomy 8:18, remember the Lord your God, for it is He who gives you the ability to produce wealth. In Deuteronomy 16:16-17, no man should appear before the Lord empty-handed. Each of you must bring a gift in proportion the way the Lord your God has blessed you. So you know, your tithe must be the first on your list. If you are doing your budget every month,
Usually ako nag-budget 15:30 ang ako ang sweldo. By 14, magsulat na ko unsay mga priorities, unsay mga dapat ana. And then in 29 magsulat na sad ko. Making sure nga dili ko mula pa sa budget. No? Because for me, sa diha nga mula pa sa wala na met ang mga importante kaayo nga mga bayro nun. I consider that nga failure sa ako ang nga part. Because as a wife, you are the one nga kanabitong gi-bless. I remember the time nga gikasal mi ni pastora, na ako ang gikuan kanang gi-pray bitaw gi-bless ni pastora to manage the finances. And I kuan ko ba kanang manubag. So mo na siya. Amen. And then what are the aspects what are the impacts of tithing? Paghatag sa toang 10% sa toang kinitaan. No? Letter A, blessing and protection. In Malakay 3:10, no? Bring the whole tithe into the storehouse. 3:10 to 12. Okay, basa daw mga igsoon. Ready, go! Amen. No, ang paghatag sa tuang tithe is a command din ha sa Ginoo. You know manggod, kita manggod nga mga tawo igsoon, we were born kana bang selfish. Naanad ta nga ako ang kaugalingon, ako ang tanan, ako ang magbuot. And then when we become a Christian, gusto sa Ginoo nga matudluan ta ba nga kana bitang dili na kita ang magbuot, kanang apil ang Ginoo, kanang mahimo bitaw nga ang Dios mo'y sentro sa tanan sa tuang kinabuhi. So, sama sa akong giingon ganiha, sa dihang mo kuman ang Ginoo, and if you obey, you will enjoy the benefits. Dili man siya wala man siya nagkinahanglan sa tong salapi. Because He is the owner of everything. Daghan kay tanan, even imong gininhawa tanan nga makita og di nimo makita, siya ang tag-iya. But gusto niya nga maugmad sa tuang kinaiya ang pagka-obedient, ang pag-submit, ang pagsalig nato dinha sa Ginoo. Because in this kaning sa finances, importante gyud kay ni because this is very valuable sa tawo. No? Amen? So, there is a blessing in obedience. Next, letter B is acknowledgement. Sa dihang muhatag ka sa imong tithes, this acknowledge nga ang Ginoo ang source nimo. Not on your own effort kay ay bright man kay ko maayo man gud kay ko ani mao na dako bitaw kay ko grado sa kuan ako na good ni no sa diha di ay nga kana mohatag ka sa imuhang tithe imuhang gi-acknowledge nga ang Dios mo'y naghatag nimo kapasidad wisdom sakto nga panghuna-huna aron makatrabaho ka makanegosyo ka maka-accumulate kag wealth mabuhi ka o mabuhi imuhang pamilya. Amen. Amen ba igsoon? No? Sa diha nga nag-acknowledge ka no nga ang Ginoo ang source sa tanan. Na-promote ka, nahimo kang manager, nahimo kang unsa imong posisyon sa company nga gitrabahuan nimo, unsa na ka milyones ang imong income, unsa na ang mga assets, mga properties nga imong na-acquired. When you acknowledge that the Lord is the owner anang tanan then you will keep away from pride. Kami taong garbo. Garbo kanang pagkadalo, pagkahakog og the love of money. You will be free from that. If you acknowledge that maulaw sad ka maghinambog no. Tungod kay nakabalo kang ang Ginoo may source ana. Dapat ang Ginoo po ay matuboy, dili ikaw. So, sa gawas, di ba, mga igsoon, makita nimo ang mga tao ba when they have kanang mga sakyanan because kadaghan man gud mi naka-experience ba nga kana bang kuyaw kay mga kinaiya no kay naa sila ani naa sila ato di na magpadaplin mag-adjust ang mga motor kay naka-park gid sa tunga ang ilang mga sakyanan ang mga kuan mag-adjust so kita nga mga Kristohanon kung naaman kay mga panalangin nga daghan it should make you even more humble and grateful. Amen? So, next is reminder. Letter C is reminder.
This reminds us, sa dihang mong hatag ka sa imong tithe, ay, wala man day ako kung unsay naa nako karon. Diba? Kung naabot man imuhang sweldo og 100,000 a month, ay, di man day ni ako sa Ginoo man day ni. And Deuteronomy 8:18, remember the Lord your God, katong ganina, it is He who gives you power to get wealth. Sa dihang maka-income ka, sa dihang naakay allowance, no, mga estudyante, remember the Lord, na siya ang nag-allow sa imong parents, nga makalikom ana nga money, para mahimong masustain ka, ma-provide imong mga pagkinahanglan. Without giving your tithe, malimot ka, you will not be reminded nga ang Dios di ay ang source sa tanan trabaho, sa tanang wealth diri sa kalibutan, sa lapi. And you know, this will result sa imuha in chasing more. No? More and more money, being prideful and greedy, and start to love money rather than obeying God. Not just in your finances, but even in other things. Himo ba nga kanang mauna lang yun ang imuhang gigukod rather than nag-obey ka sa source, sa naghatag. So, dili ta gustuan na igsuon, amen? No, kay malimot ang tawo, and I know dili na kita. Dili ta malimot nga ang Dios ang source. That is why we will chase on the source, chase on the blesser, not the blessing. No? Kay siya man ang source. And then you will then, ang mga uban, wala na time for the Lord. Wala na time for the ministry. So busy. Occupied with kanang building treasures here on earth and not on the kingdom of God. So sad. Hantod. Nga, sad to say, nawala na sa passing, nawala na sa Ginoo. This should not happen sa ato igsoon. No? Nahimo na nga, we tend to set our eyes on the things on earth and not above. Because naing pulong sa Ginoo, nagingon siya nga, kanang set your focus, your eyes on the things above. Dili sa kwarta. No, dili na matong main, but unsay kanang mulas, unsay tinuod, unsay kanang para sa eternity. And sometimes ang atong kasing-kasing ba kanang very occupied ana ba? Nay kaguol, kabalaka, tungod ana, wala nay pagsalig sa Ginoo. So lingi ada na imong tapad. Kung nakatulog na ba? Ingna nga dili na ikaw. Wala na nakatulog. Praise God. No, nindot man gud kaayo na nay aircon, no, palakpaki imong kaugalingon nga nahimo kang tighter. Kay kung wala ka nag-tight, perting igang nga nakahinumdum mo nga tong walay kuryente, o igang ka isig paypay. That you are blessed. Makakuan jud ko na blessed nga naa ko ani nga church nga kana bang natudluan ta nga muhatag dinha sa Ginoo. Muuli sa atong, actually it's not giving, returning what is due to the Lord. No? Kay kung di nimo i-return, unsa tawag sa imo akong gingnan akong bana, kung dili nato iuli ang tithe, nahimo na tanga kanang kawatan, tikasan pa jud. Sometimes kanang kuan lang gamay Lord ha, utangon lang na ako next time na short ko Lord oy. Kisay nakasulay ana. Kami man gud nakasulay mi previously nga naulahi na ang tithe. Ang resulta, imbis 10% na 5% na lang. Nanikas na. Wala nangawat, nanikas pa. So, salamat sa pasaylo, Lord. Amen? So, amen. So, sa diha nga muhatag atong tithe, atong mga tithes, mag-remind sa ato to be thankful. Mapasalamato no matter how much is the amount. Di kay ka na, ay gamay, yara po daning kwartaha, oy, unsa pa rin trabaho, no? Dili, dunay mapasalamaton nga, kasing-kasing. So next, number 2, no, practice giving offerings or seed and first fruits. No? Sa diha nga nakapasar or kanang naka-obey na ta sa tong pag-return sa tong tithes, the 90% nga nabilin sa ato no, is kanang ato ang kuhaan sa tong offering. This is how much your heart willing to give, to plant or to sow. It is the out of the abundance atong kasing-kasing nga muhatag. You know, the offering is giving monetary as expressions of our gratitude, joy, and love of what the Lord has done sa atong kinabuhi. Ato ada ng expression sa tanan nga gibuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi. No?
maka-offer man tano, maka-offer ta sa toang life, sa toang bodies as a living sacrifice, and then maka-offer sad ta when it comes sa atoang panalapi. Amen ba? So in cell groups, we have ka na mga offerings din ha. Every Sunday is our opportunity to offer sa ginotong finances, to plant. No? Kaya ang paghatag po sa offering is planting. Amen? Katong nagkatubitang those who love to plant will surely harvest. No? Kaya sa mga bitaw nga gipuy ano kanang naga-plant ko ba naning kamot kog tanom ug luya. Salamat sa Ginoo hangtod karon wala na ko'y palit-palit. No? Kaya sa dihang mo harvest ko, naman ay portion nga pwede po na akong itanom and then makatipid na. No? Kay ganahan ko magtanom-tanom para makatipid kay mahal kayong lamas. Kana lang yung sibulyon di ko kabalon saon pagkuan. Saon na pag di daw na motubo dire sige. Okay? So, amen? We cannot outgive God. Di kita makalabaw sa iyaha. Whatever we give to Him, He will surely repay. Dili gyud na inana ang Ginoo bitaw nga wala kana bitaw muhatag ta sa iyaha masayang. Sama bitaw sa ubang tawo nga muhatag ta masayang usay wa pan di pagid mapasalamaton. Pero ang Ginoo, when you do something for the Lord, when you give something for the Lord, He will surely repay you. Because mauna ang Dios nga tong gialagaran, dili siya mausab. Inana ang iyang attitude. No, inana ang ato ang Dios. Amen? You will reap when you plant, expect return. Especially kung para sa Ginoo, dili para sa tawo. So Psalm 96:8, praise the Lord's glorious name, bring an offering and come into His temple. No, praise the Lord's glorious name, bring an offering. No? Next, 2 Corinthians 9:6-8. Remember that the person who plants few seeds will have a small crop. The one who plants many seeds will have a large crop. You should each give then as you have decided, not with regret. No, dili sa kanang regret or out of a sense of duty or napugos ka. For God loves the one who gives gladly. Amen? And God is able to give you more than you need. Do you believe that? Nga ang Ginoo kaya kaayo niya ihatag more than sa imuhang gikinahanglan? Amen? No, take that igsoon. So that you will always have all you need for yourselves. You will always have what you need unsay gikinahanglan nimo and more than enough pagyud for every good cause. Grabe si Lord. Inana ang Lord nga ato ang gialagaran. No mo na sa offerings and then sa first fruit, no? Kinsay naka-practice na ani kaning muhatag sa first fruit. Sa una man God sa offerings sa tithes sa first fruit ang ilang mga gidala is out of their kanang fields, mga mananap, mga utanon. But sa ato karon is pwede ikuha na siya usually cash kay listen po magdala tag baka diri no. Naunsa na ni. Sulod ang mga manok diri. Karon usually sa ato ang generation is in our monetary. So sa first fruit, unsa man ning first fruit? The first fruits are usually done once a year for every new blessing that you receive. Deuteronomy 14:22, be sure to tithe annually from everything you plant that yields a harvest in the field. So for example, the house of God should receive the full amount of your first salary that you get from your new job. So kami sa nature sa akong work, namang yung mga lailahi nga client, there were times nga naka-practice ko pero wala jud permi na practice ba. No, an increase in your salary should also be given to your spiritual storehouse. No, kanang increase imong sweldo. Salamat sa Ginoo, I just received this month an email nga kanang na-promote ang ako ang sweldo. Salamat sa Ginoo nga kanang wala na promote akong trabaho, ang sweldo gi-promote sa Ginoo. No? So that glory to God kay kanang iyaha gyud na ang tanan. So unsay first nimo nakasulay kog kanang offer og first katong first nga bunga bitaw sa buongon sa amo ang kanang yuta. Ako ang gihatag ni pastora. Lamian na kato pastora. No kanang unsay naa nimo nga first ba kanang imuhang ma-offer dinha sa Ginoo.
So, kasi nakasulay ana. Your first salary of the year, your first sweldo, basta first. Sulayan na to na igsuon and we'll see unsay buhaton sa Ginoo sa imong kinabuhi. Amen? So, Proverbs 3:9, honor the Lord from your wealth and from the first of all your produce, the best of your harvest. No, kung noon kay na kay mga harvest, the best of your harvest, pwede kay nimong ma-offer dinha sa Ginoo. So sa mga nasa farm, no, sa mga nag-farm. God's principles, naiduha ka buka ko i-share sa inyo nga prinsipyo sa Ginoo. Letter A, it is better to give than to receive. Pero para sa tua, unsa man? Ning naday mong tapad, ikaw ganahan ka muhatag kaysa mo receive. Sa man's kuan ba principle, gusto gyud ta hatagan, right? Muna inig ka December, kanang basig na ay nag-uol nga wala ka na tagaan og gift. No, kay nature sa tawo nga mo receive. Kanang tagai ko, but it's not our attitude to give. Dili inana nga to ang kuan, but sa prinsipyo sa Ginoo, mas better ang tawo nga muhatag kaysa ikaw mo'y gihatagan. Nindot day na sa Ginoo, nindot day ng kanang pagpasabot nga ikaw mo'y muhatag. No, dili ikaw permi ginatagaan. Kaya ang tao gusto ra man gihatagan, gusto libre ani. But sa Ginoo mo na iyang principle, it is better to give than to receive. Proverbs 11:24-26, some people spend their money freely and still grow richer. Others are cautious and yet grow poorer. Be generous and you will be prosperous. Sa diya day nga generous ka. Day mga tawo nga kanabitang grabe kay manggihatagon, nakita namang kuy nakita gud nga mga tawo nga grabe kay manggihatagon, wa jud nakabsan. Mas gipanalanginan because that is the word of the Lord. Dili maglay ang pulong sa Ginoo. Help others and you will be helped. No? Letter B, God is a rewarder. Whatever you do for His glory, He will repay you not just double, but 100-folds. Unsa bitaw tong buhaton diya sa Ginoo for the glory of God para sa Ginoo? Iyagig kang balusan. In many things nga, masyak na lang ka ba? Nga hala, grabe. Because that is the power of the Lord. Powerful kaayo ang Ginoo. In Luke 6:38, give and it will be given to you. Grabe, no? Muhatag lang daw ka and it will be given. Kung atong huna-hunaon, kung muhatag ta, nakuhaan biya ta. No? Kung ihatag na to, nawala man. Nawala. Pero, ingon niyang pulong, give and it will be given to you a good measure, no? Pressed down, gitantan, giuyog pagyud para makuan jud and running over will be poured into your lap. For with the measure you use, it will be measured to you. So, ang attitude ay nato, no, if you want the blessings of the Lord, give and give and give and give. Gusto ka nga kanang maka-experience of miracles and breakthrough sa imong kinabuhi. Kanang, whenever you have the opportunity to give for the glory of God, ayaw nag-hesitate igsuon. Because that is your opportunity of blessing. Amen? In Matthew 10:42, ingon diri you can be sure that whoever gives even a drink of cold water of the least of these followers, because he is my follower, will certainly receive a reward. You know, this talks about kanang honoring the man and the woman of God. No? Sa diha nga magpaimnon lang gani nimo bugnaw nga tubig ang iyahang ang man and woman of God, you will surely reap a reward. How much more if you will do more than water? Amen? No? Grabe. Masyak na lang ka unsay buhaton sa Ginoo sa imong life. No we experience nga there was someone nga kana bang ning hatag og amount ba. And kami na we were not used nga kana bitawng hatagan kanang wala mi naanad kay because ang among desire is kami ang muhatag ba.
Sa dihaning hatag siya, nakuan bitaw mi ko nga, hala, nindutan niya na siya opportunity nga kana bitaw mapanalanginan. No, because we release blessing ato ko da, uy kami pud unta Lord ba, always mi nga kana bang kana bitong nay opportunity nga maka-honor, makahatag, maka-glorify sa Ginoo. So when you have the opportunity, take it. Because that is your chance nga panalanginan sa Ginoo. Next, number 3 and the last nga akong hisgutan, manage the remaining wisely. Ingna imong kaugalingon, manage the remaining wisely. So, you give your 10%, then you give offerings, the remaining dako gihapon. No? Grabe, si Lord ang tag-iya, pero dako ang atua. Igo rata manager. Kisa ba'y manager dire? Mga managers. Di ba, di man dako inyong bahin kaysa sa tag-iya sa inyong gi-manage? Right? No, kung ikaw amo, na kay manager nga gi-assign, dili gyud dako iyang bahin kaysa sa imo. Usually, ikaw gyud ang dako. No, nga ikaw ang tag-iya, but the Lord, though He is the owner sa ato ang income, sa tanan natong ma-produce, yet wala siya nagdemand og dako. Ikaw gihapon ang dako. Amen? So, unsa may point diri nga gusto na gikuan ba? Gusto na ko i-share. First is spend only on what is necessary. No? Gasto lang sa unsay dapat igsuon. Your priorities, imong mga pagkinahanglan. No, imong pagkaon, mga kuryente kana, mao man ay mga kasagara, kuryente, tubig, pagkaon, mga bills, mga bayronon, tuition. That is the necessary, mga basic needs nato. Spend only on what is necessary. The first nga priority nga imuhang kuanan kanang imuhang kuanan sa imuhang salapi. Not on imuha na dayong wants. No? Usahay mas mauna pa ang parlor kaysa sa kuryente. Mauna pa ang beach kaysa sa unsay mga bayronon sa tubig sa balay. Kinahanglan na atay ka ng self-control igsuon. 1 Timothy 6:6-8. Now there is a great gain in godliness with contentment. For we brought nothing into the world and we cannot take anything out of the world. But if we have food and clothing, na batay pagkaon, wala ba ta napkasmo tibok simana? Then, sa giingon sa Ginoo, with this we will be content. No, wala pa man ta naghubo, no? Naraman tay mga sinina. Ingon ang pulong sa Ginoo, makontento daw ta ana igsuon. Next, be content. O mo na be content with what you have. Kung unsay naani mo karon, be content. Ayog kasuya sa uban. Ayog suon sa uban. Ay na siya iPhone, naman tama ng iPhone. iPhone 90, maabot pa nag 100. Bahalag ikaw, wa pa kay iPhone 1. Ayog kag-ulig suon. No? Kung imuhang makita sa Facebook nga, inani na ang uban, ayog suon nila. No, ikaw nga estudyante, akong estudyante, akong college, ko nga. Ikuday, sagdi ilang, og maulang ni imuhang allowance. 500 ang simana. Igua lang ni, no? Kay kanang ayog suon nga imong mga classmates abundant siya kaayo sila. We don't know sa ilahang kabala sila. Pero ikaw kinahanglan nga kanang live by your means unsay naani mo, no? Namay single dira nga motor makatipid ra ka sa plite na aray gasolinahi lang na. So mga estudyante ayog kasuya, no? Ang imuhang goal is makahuman kag eskwela, dili para maglavish ang imong pagskwela. No, kung nag-Jollibee sila, nya ikaw di ka ka-afford og Jollibee, pagtarog eskwela aron inighuman mo mag-Jollibee kag tudo. Amen? No, kung dindot ila mga kuyaw na ra ba kay mga eskwelahan karon mga nag-eskwela, grabe. Naka-make up na. Kami sa una, pulbos ra gyud to. Na, grabe naka-make up mga outfit, na ay mga outfit nga pang Korean na poy lahi diri. Ayaw ka pressure kung naay mga tao ngayon ana, do not kanang live sa standard sa kalibutan. Mahala po na ni mga estudyante ha. Nya maka-snacks pa nga. Social kaayo kami sa una. In taon lumi tag 3 ra gid atpang anang kulumban. Nya wa pa jud ko ika-afford. Salamat sa akong best friend si Kathleen nga naglibre, no? So, kana ba, no? Live by your means, be content and happy sa unsay naani mo. Hebrews 13:5, keep your life
free from the love of money, and be content with what you have. For he has said, I will never leave you nor forsake you. Amen? No, ang Ginoo di gyud siya mubiya nimo, di gyud kaniya ay forsake. Next, eliminate debts or mga utang. Have this goal nga mahimo kang utang free. Amen? Aim to pay your debts para mahimo kang debt free soon. Free na ka sa mga utang, do not borrow kung dili na jud kay kinahanglan. No, nikainomdom ang gud ko sa ako ang ugangan kanang maestra man gud siya. Manghula man sa amoa. Kay wala na daw siya kwarta. Nya siya ra og ang iyang isa ka anak, pila man ni sweldo aning maestra nga mahurot. Mahurot man. Di ay. Kay because they have the opportunity for loans. Bisag di kinahanglan hala loan. So, dili dapat inana atong mindset igsoon nga malipay ta kung naatay opportunity nga makautang. No, nganuman. Proverbs 22:7, the rich rules over the poor and the borrower is a slave of the lender. Ouch. If you love to borrow and borrow and borrow, you are a slave anang imong gihulman. And kita nga mga Kristohanon, yes, naaman tay mga utang karon, but have this your goal this year nga maimpas kining utanga. Ug ayaw na gyud pangutang. No? Kung dili kinahanglan. Amen. Ingna imong tapad. Dili na ta pala utang. Amen. Next, invest in businesses. If you can, invest patubua ang unsay naa nimo ba? Imuhang kung naa kay 500, at least mahimong 550. Maligya ba ka og kanang tukog o unsabay pwede nimo para matubuan siya ba? No? Ginan ako sa Inday, kuday, pag negosyo gamay dito sa eskwelahan, baka nang imong allowance, mudaghan jud na. Bisag mutubo lang nag-50, okay ra gyud kay na. No? Kay dali ra ba jud kay mahurot ang kwarta. So if you can, if you have the opportunity, try to invest even ginagmay nga business. No? Amen? Ecclesiastes 11:1-2. Invest your money in foreign trade, and one of these days you will make a profit. Put your investments in several places, many places even, because you never know what kind of bad luck you are going to have in this world. Because this world is changing. As you can see mga igsoon, we have the pandemic, daghan kayong mga businesses na turn down, and daghan kayong nangalugi. Ingon there is Ecclesiastes nga, invest in several when you have the opportunity. Ayaw invest anang scam. No, wala jud ko kasulay ana igsoon nga mo invest ko ana. Kay klaro naman kay nga scam. Invest sa sakto. Bahala ginagmay basta naay ka ng tubo bagamay. Amen? May ginansya. Verse 6, do your planting in the morning and in the evening. Hala no, mananom day ta ini gabi di ay. No? Abi na ko buntag ra. So at all times di ay when you have the opportunity to plant, you never know whether it will all grow well or whether one planting will do better than the other. So this is wise, no, nga mahimo ta nga kanang mag-invest pod if you can. Next is save. Kani gyud. Save even a small portion of your income. Save diligently. Kanang dili lang hutod jud natog kaon. Shopee, Lazada, Shein sa man Shein, tanan. Adto kahit mag-remind ra ba jud Shopee. Kuan kayo ba kana grabe maka-remind. Nga ikaw pod Shopee no? Nga i-uninstall ti karon. Nga pag-abot sa product pautam day ani oy. Nagmahay na. So save bisag gamay nga small amount. Proverbs 6:6-8. Go to the ant, O sluggard. Dili ta sluggard. Consider her ways and be wise. Without having any chief, officer or ruler, she prepares her bread in summer and gathers her food in harvest. No, naga-prepare, naga-andam, wala nagdinaghag. No, dili gikaon tanan, dili i-shopping tanan, dili ipa-parlor tanan. No, kung dili ka nang you will save even small amount. Learn to save. Bisag mga estudyante bisag 5. Mind you, moabot jud ang panahon nga magamit jud na nimo for important purposes. Next, this is the last pod,
when still can't provide with all your needs, nakita nimo nga, kulang gyud bisag unsaon og inap-inap ba? Wa gyud na sakto, na agi mabilin. Ask God, find ways, and work, and don't be lazy. No? Pangitag pangayo sa Ginoo kanang kaalam, pamaagi nga, ma-provide ba? Kanang Lord, unsa pa man akong buhaton nga ma-provide ni, matagbo ang mga pagkinabi na sa mga growing families, nga naa kagipa-eskwela, kinahanglan pud nga dili lang kamustik sa imuhang sweldo, but you will think of ways nga muinat, ways nga mo accumulate pug ka og wealth. Amen ba? Do you think that is possible? Yes, that is possible. No? Proverbs 10:4-5. A slack hand causes poverty, but the hand of the diligent makes the rich. He who gathers in summer is a prudent son, but he who sleeps in harvest is a son who brings shame. No? Ayaw lang sigig Facebook igsuon nga way nahitabo sa imuhang finances. You know what? The Facebook, all the social media, gihimo na siya for business purposes. Don't you know? Di lang na para magbalandra ka sa imong nawong diha, mag-enjoy ka din hag-view, hayay ka na imong give-view. Nga naman, nag-income sila. Ang amo ang mga kwan, I am a social media manager sa ako ang mga clients. I manage their LinkedIn account, ilang Instagram, ilang Facebook page, for the purpose nga musikat ilang product and services, and then they will accumulate wealth. But sad to say, for the Filipinos, usara bata sa pinaka-grabe mo spend sa Facebook o mga unsa pa nga TikTok, and yet you are not earning. You are not promoting product and services diha. You promote yourself. Diba? Kanang sa TikTok, no, na mga bata pa kayon, nagsige na lagkiay ng mga paa, mga lubot, na unsa na gyud ni sila. Gibati kay nila nga nindot kay tan-awon, pero maot jud kay tan-awon. So kita igsuon, no, kanang idle time, that is idle time. Na mga time nga you are unproductive. Why not think of something nga makaproduce ka ba? Na ay masulbad nga problema sa imo sa lapi. Una-una ka kung sa imong buhaton. Di kay sige YouTube, no? Na wala po ko nangasaba igsoon, but kana bang no, instead nga magmarites ka, if you are a wife, mula aglaag magmarites, magmakitsika, nga nonsense kaayo, pag huna-huna nga makaabag ka sa imong bana. No? Para mahimo nga kanang nindot ang dagan, naapoy ka ng progress anyong finances. Amen ba igsoon? No? Proverbs 12:11, those who work their land will have abundant food, but those who chase fantasies have no sense. Proverbs 13:4, a sluggard's appetite is never filled, but the desires of the diligent are fully satisfied. Proverbs 14:23, all hard work brings a profit, but mere talk leads only to poverty. Amen? Discover your potential and your design. Unsay ka ng imong potential, unsay gifts, para maka-accumulate kag wealth because you have the gifts. My gift may not be para sa imo, akong trabaho may not be para sa imo, imong trabaho dili pud siguro ko fit din ha. You have your own, natay ka og galingon nga design nga pwede ta nga mahimong productive. Amen ba igsoon? Amen. Na ako'y gikuan diri ba, the Proverbs 31 woman. Usually kay mga laki magtrabaho, pero sa ato karon bagi encourage pud ta mga wife, mga woman to work. Inani day ihang kuan attitude. Proverbs 31:12-16. She brings him, which iyang husband, she brings him good, not harm. Nani ang wife. All the days of her life. She selects wool and flax and works with eager hands. She is like the merchant ships bringing her food from afar. She gets up while it is still night. No? Inani ba mga asawa, no? Nagngit-ngit pa ning mata na. Di kay ning mata alas 7 na, gadali-dali nawa na kaandam og mga pagkaon, wa na arrange ang balay, ang mga bata wa na kaon, yung bana wa na timan. So, she gets up while it is still night. She provides food for her family and portions for her female servants. She considers a field and buys it. O, kinsa na yung nakakonsider og field and nakapalit na kagkuan, mga properties. Nanaday, bayi ba niyo? Out of her earnings, she plants a vineyard. Proverbs 31:18, she perceives that her merchandise is profitable. Her lamp does not go out at night.
Proverbs 31:24, she makes linen garments and sells them. She delivers sashes to the merchants. So, negosyante, no, kanang nag-earn pod. So, ingnan na imong tapad kung bayo na, you can earn big too. Amen? No, makakuan sad ka, maka-earn sad ka. So, in conclusion, yay! Conclusion, ingnan imong kaubalingon. Conclusion. Proverbs 3:5-6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him, acknowledge the Lord, and He will make your paths straight. Declaration for this year, 2023, igsoon in your finances. Amen? Jeremiah 29:11, the very my life verse, for I know the plans I have for you, plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. So that is the plan of the Lord, mandi ay. No? So, igsoon ka nang, before ko ma-end, I'd like to share my testimony. I have been working as a virtual assistant para makasabot mo, as secretary sa mga business owners sa gawas, no, mga nasa US, sa gahan na lang nga nasod, sa United Kingdom, o bomban pa. 12 years na ko, og akong bana nag-work ani igsoon. And I started when I was still in 4th years ka-college. I worked 8 hours a day, kaya naman may time, dili ko kahawa, ginaputol-putol akong schedule in eskwela, sad ko, graduating ko. And then, because my desire is, Lord, gusto ko makasulay nga mo eskwela nga, wala nagproblema og tuition fee, because sige raman kong promise go, sige linya, sige na lang kong kaulahi. And then, gusto ko maka-experience anang mabayaran ang tuition fee, makapalit kog snacks na gusto. Bisag isa lang katuig, and you know what, ang Ginoo yahad yung gialaw. That time nga muundang nang tako kay, wala, dili na jud ma-afford ang kulumban. Kanang, nakasulod ko ba, naapa man gud ni office sa una, gitawag og first page, nakasulod ko as a writer. Na dili ko kabalo unsa nang computer, unsa nang desktop, unsa man na, ano sa nang DC, unsa na. Kay wala pa ba na nauso sa una, but ning kuan lang gid ko naaman sa Earl, kaming duha nag-apply, tabangi ko kay IT man siya, asa man ako ni ibuta. Og sa dihang na okay ra gid ang tanan, nakatrabaho ko. Lipay kay ko igsuon kay akong salary ato is 7,000 ba ang bulan. Unya, what is estudyante dako na gid kay na. So perti na akong lipaya though I work 8 hours hangak jud kaayo. Kanagong makauli kog balay 1 AM na, and then mumata ko 5 AM. Muhila ko ning mga kapuya jud kaayo to the point na even ning graduate ko, inigmata na ko, ay, humanam day ko eskwela, humanam day ay. Kitungod sa kakapoy dyan igsuon, no? Kabalo ka graduating, pila ka units imong gidala, so katugi grant sa Ginoo. And since then, kanang nag-enjoy ko ba na nga trabaho. Yes, amo ang work is kana bang risky siya because dili bita pare sa inyo nga kanang maka-expect ka nga kanimo imong income madawat. There were times nga dako kaayo, naapoy gamay, naapoy wala, kay nag-away mi sa mong client, may nagkasinabot o na bankrupt ihang kuan. So na risky, dili the same, dili fix. But then ang Ginoo ba kanang nag-sustain sa amua. No, from there naka-appeal mig mga conference, na-enjoy na mo ang ministry, nakapalit ko sa kung gusto lagi, wala sa plano when I was kanang dalaga pa. Gihurota na ng kwarta, laglaag kaon. So, salamat sa Ginoo nga natudluan ako karon. Amen? So, nalipay ko ba diha namin naminyo, kana na among income sa among pagpakasal, mga nanganak, mauna diha nagikan. Yes, dili siya stable nga trabaho, but nakahinumdum ko sa gingon ni Pastora kay may mga times nga mo divert na lang kami, but di jud ko makalimot sa gingon ni Pastora, kung asa ka gibutang sa Ginoo diha kanya pag-ipag-grow. And tinuod jud kaayo na igsuon. You know, pag-abot sa pandemic, na dito po jud nako na na-convince jud ko 100% sa kuan ni Pastora ba kay many businesses have transitioned into online. Nanaghan ang mga nagparihas nako, mga attorney, mga flight attendant, kay wala na may mga flight, daghan kay nga mga career nga ning shift, in short, daghan na kay mig karibal sa application. So kung mag-apply mig usa ka trabaho all over the world ang amo ang mga competitors. But because experience nako na ako'y kanang kuan ba, favor. Kay 12 years na ko nga nag-work kauban ni Earl. So for the past 3 years,
Sige may migbalhin-balhin kay lagi, wa mi nag-desire ba? Okay lang gid ang umong life. Go with the flow ra man gud mi na earl, wala mi problema. So, bisag aha mi ito sa papadulong, wa mi nagplano po na. Sige ra mi grant. But sa among pag-rent og many places balhin-balhin, daghan kay mga terrible nga nangahitabo ba, nakita nako nga dili gyud kuan. I remember that time dito sa Dumagok, pagana nako kay ang sunog bitaw kay dako kayo dining freeze na dayon ko, ang ko sa ibuhaton. So, and then nabot na pod ang point nga kanang naburos ko sa kambal. Ana ko niya, sige glinog. Pag human naglinog kay managan, ko di man ko kadagan ani, uy mobalhin na lang ta oy. So nabalhin na sa mi og kana. Unsaon na lang dagan-dagan. Matay dal didto unsa ron in Jesus name. Pero kana bang mga inana dili comfortable nga living saba kaayo kanang dili ko comfortable sa kong work kay di nako kadungog tungod kay saba kaayo naami sa squatter nga area. Ang Ginoo ba kanang nagkuan ko baloy tagay gud kog yuta Lord kanang bisag 300 square meters lang kay anyway sunugon naman ning tanan tagay sa pud ta nang yuta nimo diha. So nagkuan ko ba gi-feel na ko in my heart asa gyud mi gusto magpuyo. So kami na Earl our date style is kanang mga dala namo ng sudlon kadi padulong no sudlon namo na and then gi-feel na ko kung asa nindot siguro diri magpuyo abot na mi didto sa Napula, nindot siguro dito sa somewhere, dito na po sa Tiguma, kay na naman ang mga naabangan, Tiguma na, dili gihapon. And then, nakaanhami din ha sa dao, kanang among gipuy-an karon anak ko halati, nindot yun diri, nabati na ako nga diri jud ko magbalay. Pero wala mi kwarta, wala mi savings, wala mi save, kay siyempre bag-o mi nagminyo, daghan kay gasto. Nag-feel ako nga diri jud ko ganahan jud ko diri kay layo sa syudad peaceful nga murag bukid feel diri jud pero wala mi kwarta wala lang ako lang gi-declare o gi-desire with 300 square meters. You know what, sa akong pagpangayo sa Ginoo earnestly na gyud ba gikapoy na gyud kog abang 7,000 nya igang kayo sapa kayo abog kayo dutagain na jud ko Lord pete na akong hilak sa Ginoo. And then you know last year gihatag sa Ginoo. Kami is amo ang career is walay magpa-loan kay dili man mi mga government or kung mayon ka unreliable nga income pero ang Ginoo nag-provide siya pang down sa yuta. And then hantod karon ang Ginoo nag-provide og monthly. Do dako siya but you know ang Ginoo nag-provide gyud siya og kanang monthly. After mi naka-down after 2 months ang Ginoo pod nag-provide nga kanang makabalay mi. Because dili pwede nga nag-down ko sa yuta, nagbayad ko sa yuta, nag-abang po daw kayo, napay college, napay baon, napay si Zion, daghan kaayo. Ang Ginoo ka nang nag-help yun nga mahimong ma-organize ang tanan. You know, ang Ginoo dili kita i-forsake. Kani nga career, kani man jud ang among gusto because this is our design. We have the opportunity to work online sa amo ang balay nga makabantay ko sa akong mga anak, makatan-aw ko sa ilahang welfare. While pwede sad ko maka-travel o pwede pud ko bakante ra ko sa ministry ba, mao ni among gusto. Yan ang Ginoo iyahag yung provide, iyahag yun ming sustain. Amen? So, muna siya igsoon. This year lang is sa akong client ka perting strict to ha. The first day sa ako ang work niya, kay nagpa-under makog agency para di gid ko mawad ang client. First nga nag-work ko niya, gusto niya nga perfect ba. Dili man ako mapuhag perfect, kay di man kita kakuhag perfect, but gusto siya perfect kay ma-at stake ihang negosyo kung dili na ko makuha perfect even in the first day. And then that time, sige ko kay do you want to get fired? Ano po, Jesus? Ana po ko, sorry. Ana ra po ko. Then, gisabot na ako, di man siya kabalo muhatag instruction. Kauban na Earl, sabton, ginit kauban sa Ginoo, sabton na to ni ihang instruction, nga di mao. Nangutana ko, ani. And you know what? For that first week, labat, kaya ko ulo, sige ra ko, do you want to get fired? Katulo na dyan, ayaw in town ko i-fired. Na yun, you know, this year is our 3rd year together. And you know, he considered me as the best employee niya, best assistant niya, most trusted nga assistant. And that is glory to God. Kanang, you know what? He is paying me 10 hours a day and yet the workload nga ako itrabaho sa iya, masum up lang nato into 3 hours a day. Mag-work lang kog 3 hours, do 10 hours siya ga-work. Nga naman, nahimo na kong na-expert,
Nahimo na kong na maayo. And you know, the remaining hours, nalipay kay ko nga makapanilhig ko sa balay, makaligo ko sa mga bata, napa ko mabuhat nga lain. Makayon ko, Lord, thank you for this opportunity. Na maka-earn ko, inana kadako ba? Do risky siya, pero this year is na double ba? Unsa yang sweldo na ko, nag-start ko ato nga client, has doubled this year. More than enough siya ba? And I'm so excited because anak ko ni Pastora this April, ma-eliminate na ang among mga utang, among bao nga 7,000 po, makuan na, maimpas na. Hangak na jud. Pero ang Ginoo nag-supply siya. No, maayo gid kaayo ang Ginoo sa tanan niyang gibuhat sa tong kinabuhi. Amen. And I'm so excited. I'm so excited sa buhaton sa Ginoo sa ato ang life. Sa ako ang life, breakthroughs upon breakthroughs. Hindi lang tataman mo chase ani nga earthly nga kuan, earthly nga mga butang. But kabaluta mo set sa tong priorities. Kabaluta mo manage. Labaw sa tanan dili ta mawala sa Ginoo. Have time for your cell group. You know, kami na we are both network pastors and we are new parents. We have 3 kids. We have twins. We have no helper. Pero, nabuhat na mo ang tanan by God's grace. Kaya po na niyo mo igsuon. Ayaw pagrason because you are busy sa imong work, sa imong business. You know, ang Ginoo makabless sa imuha more than sa imuhang mahuna-huna. If you will make yourself available sa Ginoo, anong dili ko niya mahatag imong gikinahanglan. Amen? Unaha lang siya. If everything is fine for the last year sa imuha, then good. But for those people nga naa karon, kung nakita nimo mong finances nga, san mura bitawg ka ng shakening, murag makamahay, or naay mga financial nga mga problema sa imong family, you know what? Today is the perfect day to start anew. Amen? Today is the perfect time to start. Start believing again. Start dreaming great things. Yes, be content, but dream for big things sa imong life. Start planting again. Start obeying again. God wants us to experience breakthrough sa atong finances. He wants us to be rich. Gusto siya ma-elevate ta, gusto siya di maglabad imong ulo huna-huna sa mga bayronon, but makakonsentrate ka sa other things, like sa imong family and sa ministry. Hindi lang ka na ang nasa imong huna-huna ang kasing-kasing. You will not, wants to see you put your trust in Him only. Gusto siya mga makakita ana, na mag-acknowledge ka sa iyaha as source, and you will not work on your own. That God is more important sa imuhang kinabuhi more than these things. Dili niya will nga magkautang-utang ta igsuon. Dili niya will nga ang mga pagkinahanglan nato dili matagbo. Dili niya will nga dili ta wise. His will for us is to experience abundance while serving Him. Para makaingon ka nga, this is the best life. Na mga unbelievers makakita sa imong life ba nga, lanindutan niya no, do maura niyang sweldo. Pero nindot kayo ihang kinabuhi. Kita dako kayo pero naunsa na ni. Amen? So this year will not end nga walay breakthrough sa imong finances. Declare it igsuon. Dili nimo end nga wala kay kanang ang mga utang na ara gihapon. Ang mga utang dili na madugangan. Amen? No, makapa-eskwela kasi mo mga anak. Makakaon ka og unsay gusto nindot nga mga lami nga pagkaon. You can have more savings this year. You don't need to go abroad para maka-experience ka. Unsa na lang mga tutagtanang abroad, no? Tagantan sa Pilipinas, di po ta kaigo. So, namang yung mga kaadto, pwede lang po kita tanan. God is our source even in the Philippines, rata igsoon. Mo elevate gid ta. So as you get your tithes and offerings this morning. No, sa diyang kuhaon nimo imuhang tithes and offerings, naman tay sobre. Siguro ang uban ga prepare na because dili man jud ni bag-o sa atoa. This is your time to plant for this year. This is your time nga kanang
kana bitang maka-obey ka sa Ginoo kung wala pa man ka naka-obey sa imong tithe. Bahala na. Bahala na feeling na to murag short basta ihatag lang ginato ang tithe. Bahala na ka Lord. Problema na nimo Lord ang among problema. Dili na ko magproblema ana. So as you get whatever amount, if it's the best for you, I'd like you to stand on your feet. Sa dihang mutindog ka, and then hold it, imuhang gunitan. Kung wala pa man kay gidala karon, just declare, just have a prayer din ha sa Ginoo karong buntaga, sa dihang gunitan nimo. You know, igsoon, this world is uncertain, it's constantly changing. The economic, dili na nato masaligan. Pandemic, even we don't know what will come diri sa kalibutan nga mga kalisod. But you know, if you put your trust in the Lord, if you invest in the Lord, you will not be in vain. Everything, dili ka pasagdan sa Ginoo. So as we sing this song, while you hold your kanang finances, gusto na ako igsuon nga tangtangon nimo imong kabalaka karon. And just put your trust in the Lord. Unsa may imong ipa-eskwela, unsa may kaunon, unsa may ibaya, just put your trust in the Lord. As you sing this katong last song ganina, the one thing remains. I'd like yung nga kantahon nimo, declare diha sa imong kinabuhi that God is the everlasting God nga atong giserve. Come on, igsoon. You are the everlasting God. You will remain after the day is gone and things on earth have passed. Everlasting one thing I know, tong verse 2. That I believe through every blessing I receive, you are the only one that stays. You always acknowledge, Lord God, that you are the everlasting God. One thing that will remain, Ginoo, dili ka mausab. You are powerful. Lord, ikaw ang source sa tanan, Lord God. As we raise, Lord God, our tithes, our offerings this morning, Ginoo, kauban namo ang pagtuo, Lord God.
ang pagsalig, Lord God, nga tibok tuig, Ginoo. Lord, kasaligan ka nga mo atiman namo. Kasaligan ka nga mo provide namo, Ginoo. Mausab man ang economic status, Lord God. Mumahal man ang gasolina, mumahal man ang mga pagkaon, Ginoo. But kami nga mga anak ni mo, Lord God, maka-afford me. Because you are our God, Lord God. Our supplier, the owner of everything, Lord God. We acknowledge you karong buntaga, Ginoo. Ikaw ang tanan, ikaw among tinubdan, Lord. And Lord, we honor you with our tithes and offerings. Lord, i-bless ang tanang panginabuhian, Ginoo, sa imong mga kaanakan. I-bless, Ginoo, ang resulta sa among mga buhat sa kamot, that we will be, Lord God, kanang the best, Ginoo, the best in everything. Kung ahaman minimo gibutang, the best sa mga negosyo, Lord God, the best sa mga trabaho, Ginoo. Even best students, Lord God, nga mahimaya ka, Ginoo, Lord God, sa among panginabuhian. Mahimaya ka sa among way of living, Lord God. Thank you for elevating us. Thank you for forgiving us. Thank you for changing us. And thank you for the chances nga imong gihatag sa among kinabuhi. Salamat, Lord God, that we can start this year with our finances in order and organized, Ginoo. To you be all the glory. Receive our tithes and offerings this morning. In Jesus' name. Amen. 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 Let's give mga igsoon. Akong